Gigi, throw! Oh, gigi! Scramble lang! Boom! Ay! Pati yan. Jod, i-heal ko, Jod. Naka-healer. Jod, healer! Oh my god, patayan ni mo eh. Dili na. Kalma. Nice. Kalma. Nice, Jod! Kalma! Well played! Ulay, kuning drop! Oh my god! Kaya pa ni Jod. Jod! Naunahan ko. Asa man ta? Blue building? Blue building? Are. Naunahan to. Blue building! Diri pikas, blue building. May buntod. Oh my god! Day tao. Kay kong pusil! Dres, bagay taday! Dire! Birahan, tika ha? You want a piece of my ha? One hit na lang ka. Batik kag nawing ha? Dis, baga! Naog ko. Lata ko. Lay pusil. Nasa boss! Ay, wait lang. Wala na ko in life. Wait lang. Na ako pusil. Nasa pusil! First floor. Ali dre. Oh! Ilaw. Muhil ko. Kuwag pusil dara. Ayun sa garin please. Nako in life. Kulbaan ako eh. Ay, armored. Nice. Tao, one shot sa'yo. Akong heart. Basic sa akong heart eh. Kalma. We're good. Good. Nandun ta sa game mo, smooth kayo. Ano ilag bro lagi ni. Saan sila po sila na eh? No. Lagi kawat akong kill, bastos. Delay si. Ikaw ba? Dagan ko dito. Bastos, gikawat ni mo kong kill! How dare you! Patyon to Jod! Nasa sa open mo siya live. Nasa sa open mo siya live. Alright. Hindi ko'y bala. Oh, may patyon na to niya. Wala kay Posel dere. Ako'y healer. Ako rin heal na nyo dere. Ako'y support. Asam to siya namatay? To the Diyos ko, palibangon pa siguro. Ay, buisit ay! Magtarong, Droy! Kirni, Darni. Ay! Oh my god! Di ka kapatay na ko. Naki-cover, Dre. Di ka kapatay na ko. Paduula lang dyan ko nimo. Ha? Puan ako ilay. Aray! Scramble lang! Lami. Nice kawan. Oh my god, kadagan mo ta sa open eh. Oh my god. Walay car, Dre. Walay car? Wala gi card. Gadara dyan kong healer. Sa ko ni support. Nani siya pusil dyan. Wala, matay tayo ni GG. Kalibang sa dito. Wisit, makayaran ako. Wisit ako makayaran ako. Oh my god, ano na siya, bahala mo dito, wala siya katira. Uy, may coming! Uy! Asa. Wala. Ha? Dali mo dyan! Kaya paka! Ay, ikaw last trip!
Uy, gaya tagbala, be. Visit. Ala. Rifle. Ni ungot naman siya noon. Ay, kabugo ato eh. Gilang. Okay rin. Ay. Di pa rin na okay. Dili na okay, ew. Di, diretso ta. Moderetso dito kadali. Moderetso ta dito kadali sa kuhan ka na ng gunshots. Sundan ako. Dali. Please, may matiro na ko, please. Oh, lahos! Isok na! Go! Please. Uy, nasa doghouse. Asa nga? Patay. Doghouse. Nara, nag-save siya. Nag-save. Patay! Nice! Scramble na! Uy, pata! Uy, ano, WAO na nun. Na-AWM din eh. Oh, WL. Lainag spray, ew. Dahin ka ng F19 eh. Ay, 4 times off. Gikuha na ko yung 4 times. Laina to. Uy, trrrg. I need compensator. Ningawa eh. Kitas kung tiyan niya. Okay pa ka? Mada pa? Yung tiyan katawa. Si katawa bro. Sikit yan. Sige, palibangon to ba? Kaya pa ni. Dali. Ito pa yung mga loot dali. Wala nag-drop dali? Ay, bot na. Wait, kung na-bot rin, tao rin dyan. Ay, din na. Dali sa building, nanay tao sa building. Mo ni. Dali. Nag-spray sa 19 eh. Dahin ka no? Grabe na ginoon. Bot mo na oh. Try. Dili ako try. Patay. Knockdown ra. Yup. Oh my god. Negatiro ni mo sa ubos. Ilan lang, pasagdaya lang eh. Luwasan ni si Kauban. Coming car. Gaulat ko. Musod siya dre. Adre. Patay ka. Uy. Gamay ko life eh. Uy. Hey, wala na. May footstep. Okay na. Ala! My god, kadagal tao sa stream sniper. Wala taga-stream, oy, buwang. Heal. Kalma. Naatbang. Yep. Boom, patay. Muna ka tao sa atbang? Atbang. Nice one. Isang galot pa ko. 3.6. Napadre oh. No! Buang, kuyawan ako eh. Boto. Lagi, buto. Babaw. Yup. Saka. Adre ay. Disilar. Hindi seller siya? What Oh, the sniper heck? siya. Kinsa man ang... Ah! Biyatoy. Hindi na kukuha na lang yun. Tutok! Napay bukar! Buang ka?
Buwag up. Gi, throw. Oh, gi. Scramble lang. Boom. Ay! Pati yan. Jod. I-heal ko, Jod. Naka-healer. Jod, healer. Oh my god, patayan ni mo eh. Dili na. Kalma. Nice. Kalma. Nice, Jod. Kalma! Well played, guys! Woo! Kakurog ako gitlog dyan. Kamiyan eh! Played. Grabe kayo, manyagit mo. Nag-healer, be. Go na ako glute. Sige, ito yung i-botted. Ito may... Para na dari. Nagit eh. Jod. Jod. Take cover. Nisod ko. Sud lang. Nako sa pikas. Ako siya i-snipe sa babaw. Or labayan ba na ako grenade ron sa babaw. Distract lang. Napod sa line balay oh. Nagilagay na sila yung building. Psst. Wait lang. Come on, pick. Duwa sila din nun. Si. Oh my Na. god. Kinakaw ko sa ubos. Masinod lagi doon. Iyop tayo. Ilan, Jod? Tayo juga. Damage. Bang eh. Damage 80. Pang last na lang yun. Kahil na ba? Yup. Gabi yan eh. Mais Cheo. Malabay na. Try at bang eh. Nagilisod right side. Yup. Asa third or rooftop? Draw right side oh. May ni siya? Right side mo. Nice kawan. Matay mo, bali na siya. Ito, kinanglan tag fast reaction natin nga to. Grabe kayo siya. Pick yaman. Gani. Mabali na siya ron, ka nagagilisot. Yep. Adi. Try. Okay. Gusto na eksakto nun? Nice! Ah! Power! Ano lang? 5 spectators. My gosh. 6 left. Yun, tro. Sana.
Silencer. Kog car. I need a car. Uy! Buang ni! Oo? Ah, buo. One hit na niyo? Oh, 1 hit na lang yun. Nice na yung card, Rick! God! Unsa din natabo ni mo ganiya? Kuan, nako sa ground floor niya na talikdan ko sa gagilisot. Oo, kabantay ba? Tura siya eh. Try go. Hello? Ay, bot. Uh! Duha na lang. What's to? Lupa diri sa sakyanan. Katong ga silence. Oops. Silencer, no? Ano sa building, duro? Silencer nga iyan. Yup. May tao dito. Nice one. Nagay yan somewhere. Nice game! Indutan nga game oy! Power! Power! Indutan nga game oy! As in, good. Nindot dyan nga game dyan. Tungod gini kay kalibangon ka. Gabi ay. Nice content. Grabe itong spray na ko ganina. Grabe dyan to. Moto ito ang kuhan dyan. Highlight of the game dyan to. Yamma. Katong sa ganyan, itong kontra na ko sa rooftop ba? Katong paspas kayo. Naglisod ko ato. Naglisod bitaw ka. Naglisod ko ato, buang.